So murag bad trip ta karon. Alright, good morning everybody. So karon it's Monday, it's holiday month. So ako na taron January 2, 2023. Belated Happy New Year sa tanan. Okay. So karon is nato niya tong fully set up nga GoPro with mic adapter og naasay nga mic lapel. Okay. So karon ato lang sa itis pero biyahe sa takaron as a rider na sad. Okay. Biyahe ta as a rider, then test na to atong GoPro. Well, you know na guys, this is my dream come true. Hey. Hi. So unta okay ra ang tanan, unta nakapamahaw na mo. Good morning sa tuang tanan di ay nalimot ko great. So good morning sa tuang tanan, unta nakapamahaw na mo. Alright, let's go. So wala pa nakapamahaw, pangapil lang sa mo. So something I know it's true, but I never let you go. Morning. Morning. Mas ipalahos na ako na sa labi to. Isa na. Kang kini. Nanay bayad ba? Nani si Udi. Ha? Nani si Udi. Kang metal Incabo sa unit 1481. 1418. What? Baka Green no? Sige, thank you. Thank you. Busing, asa ginang labi to, Dre Busing? dito ka? Ha. Diha. Sige, thank you. Ay, ako ko na. Busing, Dre ang labi to, no? Ha. Mag bad trip ta karon gamay kay medyo wagid mo gana siya. Excited abi ang tapog kay ko pero anong wa mo gana. Ay, away mga videos nga wala mo gana. So for today's video yun lang. Intro lang. Bali wa man siya mugana. Tara na sa storya dire bisan din ka mugana din eh. So ulit sa ta kaya murag wa siya mugana. To me, suddenly myself so wrong with your smile.